Eksodo Kapitulo 31, ang mga panday sa tolda nga tagboanan. Ang Ginoo miingon kang Moises, gipili ko si Bezalel, ang anak ni Uri nga anak ni Hur, sa banay ni Juda. Gipuno ko siya sa akong gahom og gihatagag kaalam og hiya sa pagpamuhat og bisag unsa. Siya maoy maghimo sa mga maanindot nga mga dibuho ginamit ang bulawan, plata ug bronze. Siya ang maghimo sa mga alahas, ang magkulit sa kahoy og sa tanang matang sa buhat. Ug aron may makatabang kang Bezalel, gipili ko usab si Oholiab, ang anak nga lalaki ni Ahisamak, sa banay ni Dan. Gihatagan ko usab og katakos ang tanang hanas nga mga trabahador aron buhaton nila ang tanang butang nga gisugo ko kanimo, ang tolda nga tagboanan. Ang sudlanan sa kasabotan, ang takob sa sudlanan ug tanang kahimanan sa tolda, ang lamisa ug ang mga kahimanan niini, ang kandelero ngalon sa bulawan ug ang tanang kahimanan niini, ang halaran sa insenso. Ang halaran alang sa mga halad nga pagasunogon og ang tanang kahimanan niini, ang hunawanan ug ang tungtunganan niini, ang mahalon og sagradong bisti ni Aaron nga pari og sa iyang mga anak aron gamiton sa ilang pag-alagad. Ang lana nga igdidihog og ang humot nga insenso alang sa dapit nga balaan. Inighimo nila ni ining tanan, kinahanglan himuon kini sumala gayod sa akong gisugo kanimo. Ang adlaw nga igpapahulay, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawan sa Israel nga kinahanglan tamdon nyo ang akong adlaw nga igpapahulay kay mao kini ang ilhanan talikan ako ug kaninyo ug sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako. Ang Ginoo, mao'y nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Busa kinahanglan nga tamdon ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo. Ang dili magbalaan ini kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlawng igpapahulay puohon gayod. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapito, adlaw sa pahulay og kinibalaan. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho niya ng adlawa. Kinahanglan tamdon sa katawan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay kay kiniusa man kakasabotan nga dayon. Usa kini ka walay katapusan nga ilhanan talikan ako og sa katawan sa Israel. Kay ako, ang Ginoo, mao'y naghimo sa langit og sa yuta sulod sa unom ka adlaw og sa ikapito nga adlaw mipahulay ako og nakapahulay gayod. Tapos makigsulti ang Dios kang Moises didto sa bukid sa Sinai, gihatag niya ngadto kang Moises ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa kasugoan nga ang Dios mismo mao'y nagsulat.